Ngayong tinuyo nga pagduot og metal barriers sa security guard sa habal-habal driver kansang video ay nag-viral karon sa social media na abot na sa konsiho sa dakbayan sa Sugbo. Sa era nato ang detalye, pinaagi nining report. Kini ang viral video diin makita ang pagbutang og metal barrier sa usa ka security guard sa kalsada sa IT Park. Dayon migimaw ang usa ka single nga motor og dinhina. Gihando sa gwardya ang metal barrier ug miigo sa motor hinungdan nga nikaliring kini. Mibangon ang driver apan gigunitan sa gwardya ug niabot usab ang mga kaubang security marshals kinsa ni pugong sa driver nga niadtong tungura gusto na usab nga mobiya sa dapit. Siya si Marson Manggubat ang habal-habal driver kinsa mipakita siya mga pangos sa tiil ug kamot ug siyang helmet nga naliki tungod sa disgrasya. Nahitabo kini niadtong Agosto 29 alas 5 sa hapon diha nikuha unta siya sa iyang pasahero apan gibadlong sila sa unang gwardya dapit sa IT Park Terminal. Nipahawa matud pa siya apan gisundan siya sa laing security marshal ug hapit siya bangay. May na lang kay nakalikay siya apan naigo hinuon sa metal barrier dihang gialihan sa ikatulong gwardya. Nagtuo si Manggubat nga nagtinaw ganay ang mga marshals aron unta siya dakpon. Ang naigo nako ang motor niya ni sabon ako pero dili na kay kusog ang impact. Ang motor gyud may naigo niya mo pagalamban ako. So, kini. okay. Mao man ni pagka nanhinduman ako. Okay, so niliki gyud ni siya. Liki ini. Okay. Kung wa ka naka-helmet, asa ka nang liki Ari na sa ulo nako, swerte ra po kay nalak pag yun. Ginugang ni Manggubat nga bisan og naangol na siya sa aksidente. Giisyuhan paghihapon siyang citation sa mga security marshal nga giingong deputize sa CCTO. Wala gani kuno moatubang kaniya dihang gipatawag sa barangay. Desidido siya nga mopasaka og kaso batok sa mga nalambigit nga dili moubos sa tulo. Ang ngayon gyud sila pailan gyud. Pailan og kaso or tang-tang sila diha sa area kay lisod kayo daghang pang maabuso gyud nila. Atong suportahan man akong ginasya mo na ani dire para maklaruhay ta. Kay tigalig masayang lang ang mong oras nga mamusuportar ninyo pagkatapos in the end kamo sa magig-negotiate. Ipatawag sa konseho sa Dakbayan Sugbo ang tanan nga nalambigit sa insidente aron dili na masubli pa kini. Maganda ka ng reklamo. Nakadungog mi nga abusado kuno kay mga marshal diha, usahay manggukod, etc. Pero way ebidensya. Puros lang istorya. But this time, nag-ebidensya. Nakakita na kita. So mo na nga ako kinintinudon kay kada naitabo na karon, posible pa nang may tabo pag-usab. Bukas ang GMA Regional TV sa habig sa mga gireklamong security marshals o sa ilang agency. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.